Anti-Crime Summit and Synchronized Managing Police Operations konsempo sa mga barangay opisyal sa dakbayan sa Carcar, gipahigayon kaganihang buntag. Gipahibaw ni Lea Albiar, Information Officer sa PDEA 7, nga mga elected barangay opisyal sa Carcar City sa bagong proseso alang sa barangay drug clearing. Usa niini ang pagbukas og community-based rehab ug ang pagbansay-bansay alang sa muduma niini. Dili na basta-basta madeklarar nga drug-free ang usa ka barangay kung walay community-based rehab ug adunay tigamitan sa gidiling drogas nga mipa-enroll niini. Samtang sa 120 ka mga barangay officials nga gikan sa 15 ka mga barangay, usa ka gatos lang ang mitambong sa kalihukan ug napaubos sa drug test. Gisiguro usab sa Department of Interior and Local Government nga walay opisyal nga mulihay sa maong drug test. Samtang ang napakyas pagpaubos ilang pangayuan ug katin-awan. Specifically, gi-request gyud nato ang ilang assistance kay dili gyud ni madala og PDEA, PNP, DILG lang ang mulihok, DOH, dili gyud dapat sila invested gyud sila ani. Gi-strengthen na mo mga barangay anti-drug abuse council sa matag barangay kinahanglan if ever mo implement sila ana, kinahanglan sila sad mismo maayo pong ihimplo nga sila drug free pud sila.